Sama sa nandan nga aduna kitay ginapahigayon nga buluhaton alang sa Ginoo nga mao nga masangyaw nato ang maayong balita ni Ginoong Hesukristo pinaagi sa pagtuon sa kinabuhi niya. Ug nga niini nga kahaponon mga igsoon, dako kaya namong kalipay nga kamo subaybay niini nga among gipahigayon nga Life of Christ study. And before siguro kita magapadayon mga igsoon, ako nga dadon kamo sa ampo una. Gampo kita. May gugmaon nga Dios, amahan nga langit nun. Salamat kayo sa kahigayunan nga imong gihatag ni ning adlaw nga kami o Dios ania karon maka pabati sa katawhan may tungod sa pagtulunan sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. May gugmaon nga Dios, andama ang among mga tagsa-tagsa ka mga igdulungog, ang among kasing-kasing ablihi aron ang mga pulong Ginoo nga imong ipugas dinhi kanamo Lord mutubo kini mulambo sa among mga kinabuhi. Ayaw tuguti amahan nga ang kaaway magahimo og mga pamaagi aron sa pagbalda sa among pagpaminaw. Tabangi kami o Dios nga kining mao nga mga pulong dili mausik dinhi sa among kinabuhi. Kini amahan namong giampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ikaw man namong Diyos nga gamhanan. Ikaw nga among gisalikan sa namnamong nga suliran. Ikaw ang katawan, ikaw ang among gikinahanglan. Ikaw man ang among Diyos na gamhanan. Pagkanindot na mo dahil sa ngalan mo, Kristo, tanan ikinahanglan ko hanaan mo. Pagkanindot na mo dahil sa ngalan mo, Kristo, walay kahalupon kamalakan. Isang lang ko ang problema, basta ikaw, basta ikaw, basta ikaw, Ginoo. Sa tanan na mo nga suliran, ikaw nagkatabang. Ikaw ang among gikinahanglan, kay ikaw man among Diyos nga gamhanan. Pagkanindot nga mo daig sa ngalan mo, Kristo, tanan ikinahanglan ko hanaan mo.
ngalan mo, Kristo. Tunay kahadlok o palaka, bisan wala o ang problema. Basta ikaw, basta ikaw, basta ikaw, Ginoo na. Walay kahadlokong kabalaka ka, bisan wala tuong problema. Basta ikaw, basta ikaw, basta ikaw, Ginoo. So, aniya na ta sa ikaduhang episode sa atong Life of Christ study. Now, in this session today, we are having these goals, guidelines, and the basis for the study of Life of Christ. Importante man God, mga igsuon, nga kung magtuon ta sa kinabuhi ni Ginoong Hesus, aduna tay tumong, adunay padulngan sa atong pagtuon. Kay siyempre kung kita bitaw magtungha sa kolehiyo o unsa nga mga kurso atong kuhaon, aduna may tumong ngano nga kanang kursuha mao'y atong gina take up. So just like that, nga kita usab nagatuon sa kinabuhi ni Ginoong Hesus, aduna sad kita ay mga goals. Why we study the life of Christ. Yes. Mangutana ta, ano man gayud nga magtuon man ta sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. Now, biblically, dunay mga basis or why we study the life of Christ. Natay goals. First of all, kinahanglan nga aduna kitay eternal life. Siyempre, ngano man nga magtuon ta sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. So, kinahanglan nga makabaton kita sa kinabuhi nga walay katapusan. It is Jesus who says so, nga kinahanglan kuno ang mga tao will have an eternal life. How? So, in John chapter 17 verse 3, makita nato dinhi mga higala sa John chapter 17 verse 3. Nag-ingon mismo si Ginoong Hesus, "And this is eternal life, that they may know you, the only true God, and Jesus Christ whom you have sent." This is in the New King James Version Bible. So, kung sudungon na to og maayo kini nga verse, mga igsoon, si Kristo mismo ang nagsulti. Mao kini ang kinabuhi nga walay katapusan. Iyang gi-stress nga unsa gyud ang mahitungod sa kinabuhi nga walay katapusan. Nagingon siya nga ang kinabuhi day nga walay katapusan, mao nga ang mga tao makaila sa Dios. Nga ang mga tao makaila usab sa gipadala niya si Ginoong Jesucristo. Sumo kana nga angay lamang gyud nato nga tun-an usab ang iyang kinabuhi. Now, unsa may kamatayon? Ang kamatayon daghan sa mga tao gangilngigan, gakahadlok, o naiuban mga tao uncertain kung unsa ang death. Well, and death is an opposite of life. And it is associated
with the word nga mourn, dunay pagpangutan, dunay pain, dunay sorrow, dunay misery. One usually experiences this outside God's presence. Mo nang death, no? Eternal death. It is therefore an eternity in hell. Muingon man ang uban siguro nga dili tinuod. Well, mintras buhi ta mga igsuon, makasulti pat tingali ang ubang mga tao nga dili tinuod ang kamatay, ang mahitungod sa kamatayon nga eternally you will be in hell. But if we study God's Word, the Bible, well, gipakita ug maayo diha kung unsa ang mahitungod sa kamatayon, mahitungod sa imong pagkahibulag diha sa Dios ug nga ikaw makaadto niya nga dapit. Well, kung moingon ta life, kay ingon man diha eternal life. Kung moingon ta life, then maayo man. Maayo ang gina-associate ni ini nga pulong. Yes. It is associated with the words nga dunay kalipay. Yes, there is joy. Eternal life is there is a peace, love, kindness, goodness. Mao na siya ang nag-associate sa pulong kinabuhi, or to be precise is eternal life. And this one can experience, brothers and sisters, in the presence of God. Kung moingon ta eternal life, that is eternity in heaven, together in the presence of God. Yes, mao na siya. O pwede sad nga ato ma-associate ang eternal life sa salvation, kaluwasan. Kung makabaton kita o kinabuhing dayon, but pasabot, aduna tay kaluwasan. Si Ginoong Hesus nagingon man diha, this is eternal life. So, but pasabot nga mao ni ang atong kaluwasan. It is an eternity with God in heaven. Yung ana ang ginapasabot ni Ginoong Hesus din hining bahina. Muna usa sa atong mga tumong padulgan sa ato pagtuon mga igsuon nga kita mismo mutubo ang atong pagtuo o nga masaligon kita nga kita will be kabahin sa mga tao that will have that eternal life. Because there is eternal condemnation. Ang opposite sa life in heaven, there is also life in hell. So, muna, ang una nato nga rason, ngano nga, or tumong, goal, why we study the life of Christ. Knowing God, knowing the one whom He sent. So, ngano nga kita magatuon sa kinabuhi ni Ginoong Hesus Kristo, mao nga maila nato ang Dios. If you remember the last time we talk about knowing, that we come to know Him, to know God, if we obey His command. In 1 John chapter 2 verse 3, mo na ang gisulti dito. So mo na nga ang pag-ila kang Ginoong Hesus kay siya man ang gipadala dinhi sa atong kalibutan sa atong Dios nga amahan. And Jesus Christ whom you have sent. Muna ingon diya sa verse 3. So lahi mga igsuon ang pag-ilah dinhi nga gisulti ni Ginoong Hesus. Dili man ni ordinaryo nga ila-ila sama sa kanang pag-ila-ila nato sa laing tao. Merely an acquaintance nga mailaday nato siya. Maila nato siya nga siya si Chikoy o si Joleo o si kinsa pa diha nga maila.
Or mailhan nato siya nga taga asa siya, taga Carmen, taga Gusa, o mao na siya ang pag-ila nga more on sa information sa ana nga tao. Kini nga pag-ila dinhi mga higala ang say-say ni Ginoong Hesus sa maong bersikulo. Dili kini siya merely informational nga knowledge ang pag-ila. We seek to know Him, to know Jesus by experiencing His life. Mao na siya para nga masabtan gyud nato pagmayo kung unsa ang kahulugan sa iyang mga pagtulunan. Kinahanglan kita makabaton diay og relasyon kaniya. O kana nga relasyon maayo mga igsoon. So, una, makabaton og kinabuhing way katapusan. Ang ikaduha nga maila nato ang atong Ginoo Hesukristo. Ang ikatulo nga tumong mga igsoon, makita nato sa Episo kapitulo 5, no? Ephesians chapter 5 verse 1 rather. In the New King James Version, it says, "Therefore, be imitators of God as dear children." Yun siya. Kinahanglan kuno kita musundog, muawat sa Dios, isip iyang mga pinangga nga anak. Ang mga dili pinangga nga anak, mao kini ang mga anak nga masupilon. Mao kini ang mga anak nga masinupakon. Apan kung tinud-anay kita nga anak pinalangga nga anak, dear children sa ato Dios, tinguhang nato nga masundog siya, maawat siya. Moingon siguro ka nga, imposible man na pas. Or pastor, imposible man na hingpit man ang Dios. Kita tao ra manggud ta. Pulong sa Dios kini nagagikan igsuon. Siya mismo ang nagsulti nga sundugo nato siya. Subot pasabot nga aduna diay kahigayunan mga mahisama kita kaniya. Wala man siguro masayop ang Ginoo igsuon sa pagsulti niya nga be holy for God is holy. Oh. Pagpakabalaan kay ang Dios balaan. So duna gayoy possibility nga mahisama giday kita kaniya. Yes. Usahay man gud gamiton sa atong kaaway ang huna-huna nga ihilo niya, ang idea nga iyang ihilo diya sa atong huna-huna. Nga moingon siya nga tao lang manggud ta. Tungod kay tao ra ta. Makasala ta. Dili ta hingpit. Yes. Mao na ang paagi sa kaaway nga iyang ihilo sa atong huna-huna aron nga dili kita maninguha nga mahisama sa atong Dios. Ang Dios siya ang hingpit. Siya ang kumplito. Apan siya gapon ang nagaingon nga maninguha kita nga mahimong hingpit, mahimong kumplito, mahimong hamtong sa atong pagtuo. Yes. Sa panapos nga sulat ni Pablo sa ikaduhang sulat niya sa taga Corinto, siya nagahatag sa pagdasig nga mga katawan sa Dios didto magpadayon, maninguha nga sila mahimong hingpit. Ingon diya siya. Finally, brothers, ingon siya diya. Aim for perfection. Kita mo na. So, doon na di ay gayoy kahigayunan nga kita mga tao mahisama sa Diyos. Or musundog
muawat sa Dios. Yes, kay nga naman. Kinahanglan nga siya lamang gayud ang focus nato sa atong kinabuhi. Kay perfect yun siya. Kinahanglan nga siya ang mahimo nato nga ultimate nga goal sa atong kinabuhi. If we are dearly loved children, mga igsoon, then we follow Him. Awaton nato siya. Kay nga naman, kung mauna ang atong tinguhaon, no? Awaton nato ang Diyos. Then, ang mga tao nga makakita sa atong kinabuhi, sa atong kagalingon, then they will see the changes sa atong kinabuhi. Ang in context na ani nga verse ang gipasabot sa manunulat, pinaagi sa lamdag sa Dios kaniya mao nga ang ato gugma mahisama sa Dios. As dearly loved children, ang ato i-imitate ang love sa Dios. After all, mao na ang pinaka-greatest commandment nga gihatag sa Ginoo kanato. To love God, to love one another. Mao na ang iyang tudlo ni Ginoong Hesus sa iyang mga tinun-an niadtong dinhi pa siya sa kalibutan. Ug dili kana lisud mga igsuon tungod sa grasya sa Dios nga iya nang gihatag kanato ang iyang bugtong anak aron nga kita matarungan sa atong mga kinabuhi. Mga igsuon, ang ikaupat nga tumong sa atong pagtuon sa kinabuhi ni Ginoong Hesus mao nga musunod kita kaniya. Mu-follow kita sa iya. In 1 John chapter 2, verse 6, in the New King James Version Bible, it says, "He who says he abides in him ought himself also to walk just as he walked." People who proclaim to be Christians must walk as Jesus did. Dili ni siya walk nga lakaw mga igsuon. Magsunod lugar ta, magbaklay si Kristo, magbaklay pud ta. Diya sa iyang likuran, kay magsunod-sunod lang ta. No. Ang walk din is to live a life like Jesus Christ. Mao nang iyang ipasabot diya sa manunulat. Yes. Kinsa tong nagaingon nga naa sa Dios, Diyos nun ka, Kristiyanos ka, abot pasabot nga kinahanglan nga makitaan diha sa imong kinabuhi, igsuon nga ikaw nagkinabuhi sama sa ni Kristo. Yes. Naa ba diay Kristohanon nga magsigi gyapon pamalikas? Naa ba diay Kristohanon nga magsigi pagyapon og chismis? Or manghimaraot sa iyang silingan o sa iyang isikatao. Naa ba diay Kristohanon nga adunay kapungot, kasilag, maglagot, magmahay? Wala ka na diha sa kinabuhi sa atong Ginoo. Agod, kung kita, mga igsuon, nagaangkon nga kita Kristohanon nan hinay-hinay, kuhaon, habwaon nato, patsyon kanang matang tana nga matang nga mga sala diya sa atong kinabuhi ug musunod kita sa pagkinabuhi sama ni Kristo. Kung ang atong kinabuhi is contrary to the life that Jesus lived, then dili ta matinud-anon sa atong kaugalingon. Dili kita matinud-anon nga mga Kristohanon. Gahatag lang kita og dautan nga dungog batok sa atong Ginoo Hesus Kristo.
Busa, kung kita magtuon sa kinabuhi ni Ginoong Hesus, maklaro nato mga igsuon kung unsa ang angay nato buhaton pinaagi sa atong pagkinabuhi unya diya sa iyang mga pulong. So mao na ang ikaupat nga tumong ngano nga kita magatuon sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. Kay tinguhaon nato nga mo follow gid ta kaniya. Yes, to follow Christ. Now, kinahanglan usab mga higala nga duna kitay kabasihanan. Naatay basis sa atong pagtuon. Dili maayo nga ang atong basihan ingon man gud sa among katigwangan. Dili na mao ang pagtuon sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. Dili sad maayo nga moingon ta nga ingon man gud ni pastor or ingon sa pari or ingon man gud sa kinsa pa ang magtutulo nimo. Oh. Dili kana. Kinahanglan mga igsoon, wala kitay laing kapasikaran o mahimong basis sa atong pagtuon. Mao lamang gayud ang pulong sa Dios, ang Biblia. Yes. There is no other book that shall be used in our study on the life of Christ. Only the Bible. Mangutana siguro ka ngano man nga ang Biblia ramang gyud dili man pwede diay ng mga sa katigwangan nga mga gitudlo. Well, kinahanglan ang Biblia lang mga igsoon. Kay ang Biblia iya man sa Dios mga pulong na hisulat nga nagikan sa Dios pinaagi sa lamdag sa Espiritu Santo nga gilamdag niya sa mga tao sa mga alagad sa Dios. 2 Timothy chapter 3 verses 16 to 17 nagingon diha in the New King James Version Bible, it says, all scriptures is given by the inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be complete, thoroughly equipped for every good work. Mga igsoon, ngano ang Biblia ragyod ang atong gamiton tungod kay giingon diha gihatag sa Dios pinaagi sa lamdag through inspiration. Kinsa may iyang gigamit sa paglamdag niya na diha sa hunahuna sa tao? Ang balaang espiritu. Ang Diyos, Espiritu Santo mo'y naghatag og kahibalo sa tao. Aron nga ang tao iyang matudlo, iyang masulat, iyang ma-share sa uban. Mo kana ang pulong sa Diyos, mga igsoon. Gani kung ato gyud sosihon mismo si Apostol Pedro miangkon niana igsuon sa ikaduha Pedro kapitulo 1 bersikulo 20 payon sa 21 nag-ingon si Apostol Pedro nga wala kuno na mugna o tanan mga propesya putas-pot ang tanan nga mga ilang gipanulti dili wala kuno nagikan kana pinaagi sa hunahuna sa mga alagad sa Dios kundili pinaagi kuno sa lamdag sa Espiritu Santo. Mo nga mahinungdanon kaayo siya para pag admonish, para pag tudlo for doctrine or teaching. Mahinungdanon siya para sa pagbadlong kanato. Badlungon ta kung unsa man ang dili maayo natong ginahimo na adya. Tudluan ta
tuliron ta ang atong sayop usbon naa diha sa pulong sa Dios, daghan diha. Usbon ang imong mga dili maayo nga ginabuhat. Usab giingon diha for training. Bansayon kita. Yes, ingon diha nga kita kuno i-train, no? Instruction, for training nga ang tao mahimong matarong. Yes, is instruction in righteousness ingon diha sa Biblia. Nga kita tudluan, bansayon nga mahimo kitang mga matarong. Mo kana nga mahinungdanon kaayo nga ang Biblia lamang gayud ang atong gamiton sa pagtuon sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. Ang katauhan sa Dios kinahanglan siya thoroughly equipped. Kinahanglan siya nga masangkap pagmaayo ingon da. Ngano man para maandam siya sa pagbuhat sa mga maayong buhat. Yes. That is why it is very important, brothers and sisters, nga ang Biblia gyud mao'y atong mahimo nga basis sa pagtuon sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. Siyempre, kinahanglan usab nga aduna tay guidelines, sumbanan or angay nato nga buhaton, no, guidelines for the studying of not only the life of Christ but the Word of God. Dili man maayo kung wa tay kapasikaran, no, wa tay guidelines sa nga ato sundon sa pagtuon sa kinabuhi ni Ginoong Jesucristo. Ang una, makita nato din sa Revelation chapter 22 verse 18 to 19. Ingon din, for I testify to everyone who hears the words of the prophecy of this book. If anyone adds to these things, God will add to him the plagues that are written in this book. And if anyone takes away from the words of the book of this prophecy, God shall take away his part from the book of life, from the holy city, and from the things which are written in this book. That is New King James Version Bible. So mga igsoon, ang una diha gi-mention, i-highlight nako ang giingon diha nga ato kunong buhaton sa diha nga kita magtuon sa kinabuhi ni Ginoong Hesus o sa pulong sa Dios mao nga dili nato dugangan. Do not add to God's word. Dili nato dugangan. Mangutana siguro ka igsoon kung unsaon nga paagi nga madugangan nato ang pulong sa Dios. Usa sa labing maklaro nato nga paagi nga madugangan ang pulong sa Dios mao kanang mga pagtulunan sa atong mga katigwangan. Kining gitawag og traditions of men. Kanang mga sa atong mga ninuno nga ginatudlo. Wala kana sa Biblia igsuon. Apan kung sa panahon nga ato kanang inject sa hunahuna sa tao ato itudlo kanang na mahimo na siyang kabahin sa pagtulunan sa Ginoo. Kay mosumpaki man kana siya sa pagtulunan sa Ginoo. Ang naandan nato nga mga teaching sa ato mga kapuhan, sa ato mga ninuno, usahay mura nagsiyag sakto. Kay naandan naman nato sa pagtuman. Apan kung susihon nato sa Biblia, walay kabasihanan. Kung mao kana, daw samara nga atong gidugangan ang Biblia. Agud gani sa panahon ni Kristo, nga aniya pa siya sa kalibutan, nasuko siya sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo, sa mga elders, sa mga scribes, sa mga
unsa dia ang mga kadagkuan nila, bisan pa ang mga kaparian ug ang mga pariseo, nasuko si Kristo. In Mark chapter 7 verse 8 to 9, ingon dia, "For laying aside the commandment of God, you hold the traditions of men, the washing of pitchers and cups, and many other such things you do." He said to them, "All too well you reject the commandment of God, that you may keep your tradition." New King James Version Bible. Si Kristo, mga igsoon, nangayon gyud siya. Mantigo gyud kamo nga dili mo tuman sa pulong sa Dios. Kay ngano? Mantigo sila ka mo mangita og rason, pangulipas nga dili mo tuman sa Dios tungod kay sa mga pagtulunan sa ilang ginikanan mo, ilang gituman. Wala man kadtong mga hugas-hugas sa mga pitcher, mga unsa dia nga nandan nga mga ilang mga pagtulunan. Wala man kadto sa sugo sa Ginoo. Pero ilan ang naandan. Mao gihapon na karong panahona, mga igsuon. Adunay mga pagtulunan nga nagatudlo nga mao kini, mao kana, pero wala diha sa Biblia. Yes. Importante nga ang tanan nato pagtun-an aduna gyoy basis, dunay gyoy makita nato diha sa Biblia nga passage nga mauna siya para nga makasiguro ta. Ang ikaduha ingon dinhi nga sa atong guidelines nga dili nato kuhaan. Do not take away, ingon diha, from God's word. How can we take away from God's word? Simple kayo mga igsoon. Pinaagi sa dili nato pagtudlo nga naa diha sa Biblia. Yes. If we are not simply teaching what is expressly stated in the Bible, then it is like we are taking away something from the Bible. Klaro na siya. Kung palanglitan ang sugo sa Ginoo nga kita mo kini atong buhaton aron nga kita maluwas, then mao gyud kini atong buhaton aron kita maluwas. Mo na siya, dili nato usbon, kuhaan or dugangan ang unsa man ang paagi sa Dios sa kaluwasan. So muna mga igsuon, agi og pagtapos sa atong episode karon nga adlaw, ma-conclude nato ang tanan sa atong nangadunggan, sa atong natun-an karon, that the goal of the study is to be like Christ. The material to be used sa ato pagtuon, walay lain. Ang Biblia ra gyud kay iya man pulong sa Dios. Ug nga ang atong sundon nga guidelines nga dili nato dugangan ang mensahe sa Dios or dili nato kuhaan ang message nga naa sa kasulatan. Amen. God bless us all this day. Sa imong presensya dunay paglaom, sa imong giliran ako malipayon. Ang imong pagkakos
pagkapanalipod sa mga pagsulay ako maligunon. Dili na mangitang lain, kontento na simuhang gugma. Diyos, ikaw lang ang akong kalipay. Gusto na sa ako imong himaya. O Diyos, kanimo lamang nakita ang kamatuoran o ang kaluwasan, ang akong tanan. Sa imong presensya tunay paglaom, sa imong kiliran ako malipayon. Ang imong pagkakos, pagkapanalipod sa mga pagsulay ako maligunon. Taglain, kontento na sinuhang gugma. O Diyos, ikaw lang ang akong kalipay. Gusto na sa ako imong himaya. O Diyos, kanimo lamang nakita ang kaluwasan. O Diyos, ikaw lang ang akong kalipay. Gusto na sa ako imong himaya. O Diyos, kanimo lamang nakita ang kamatuoran o ang kaluwasan, ang akong tanan, ang akong tanan, ang akong tanan, ang akong tanan. Agi ug pagtapos sa atong nandan nga tulamanon karon adlaw atong mag closing prayer sa kita mga igsoon. May gugmang nga Dios, amahan nga langit nun, salamat sa imong kaayo kanamo ug salamat usab sa kaygayunan nga imong gihatag o Dios, ang kaygayunan nga kami makatuon sa imong mga pulong. Dalaygon nga mahan, nining kabunta, nining adlaw, amo ikaw ang gipasidunggan niini. Kay talagsaon kaayo nga kami makadungog sa imong mga pulong. Hinaot nga kini nga mga pulong dili mausik dinhi sa among kinabuhi. Kundili adlaw-adlaw kini amo i-apply Lord sa amo kaugalingon. Ug nga tuguti usab amahan nga dunapay mga kahigayunan nga kami makapadayon niini mao nga tulumanon ang pagtuon sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. Kini amahan among giampo ug among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.